Debut. Ay, ambot na mo si Sir. Oy, basta ako mabugo kung apil nimo. Kani ha, Sharo na lang gyud ni. Hapit na ang tatamahuman, tarungag, basa. Sure. Sure ka, ma'am? Sure ko. Ma'am, Oh, may kinana ka saryo. naunsa naman yung tao naman mo nga closing naman, ma'am, nganong kita magklase pa man ta? Kinahanglan jud saryo nga private shooter jud ka nako. May gani kay ako jud ni offer nimo nga tubluan ka nako kay ikaw saryo, ikaw jud pinaka lowest imuhang grado about aning kuan nato pronunciation. So kinahanglan ka nako i-tutor. Tutor? Tutor. Uya. Oh, sama ana oh. Closing. Tutor. Dili lagi tutor, shooter. Tutor managod. No, lowest lagi ka anang kon kinahanglan ka nako. Basta kay Tuluan mabasa ra man gud na. Maminaw ka nako para maka graduate ka. Gusto mo maka-graduate o dili? Graduate ko nindagya pog isda. Isda. Sige na, magsugod na ta. Ay sige, daghang langas diha. Kani. Asa tarong na to. Okay, basa ha. Ceremony. Dili na ceremony. Sus ka. Ya balang buga nimo. Ceremony. Maoram gyapon ang gawa, ma'am. Sa ma'am gyapon sa may giusad may ceremony anang dako. Ayaw lagi pinabundak, ayaw sad pinagahi. Sige, basa ha. Ceremony. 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 Ano lang, be? Gusto di ko ano Magbalik-balik yung karon. Magbalik-balik yung karon. Di kinini mo tarungon og basa. Sige. Atatse. Karong magbasa sa be. Atatse. Atache mo basa ana? Unsa man basa ana dem? Atache. Atache. Maoram gyapon ang paggagawa agod. Atatse. Oh. Dili atache. Mura man ka anag nanguan og iring nang bugaw og iring. Karong magbasa be. Sunda ko, sunda. Atache. Atatse. Ge, saba. Atatse. Ay nako, nimo saryo. Sige. Kani. Characterize. Usba. Characterize. Ayaw lagi pinagahi. Saon day na magbasa siya ma'am yung kagdi pagahi nga na. Characterize. Hala ay. Z-O. Dili na S. Parang gapon ng gawa. Basa. Characterize. Sunda ko. Characterize. Okay. Characterize. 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 Balik jud karon saryo, balik jud karon. Di jud ta mahuman aniron di ka paniudto aniron. Nag-graduate tayo na kita. Sige gapon tayo chutor dire. Sige, basa. Associate. Karon nga akong gingon ayo ibundak. Oh, basa ha, balik. Associate. Associate. Dili. Associate. Dili. Associate. Associate. Bawlang nimo saryo. Kani. Condolence. Unsa? Condolence. Condolence. Lens. Condolence. Condolence. Ayaw, tarunga saryo ba? Ayaw edit so ayaw sa pinabundak, ayaw pinagahi. Mo nang kita mga Bisaya no, yan ta sa mga kuan kay di magtarong tudluan. Condolence. Condolence.
condolence. Ay, ambot na lang nimo saryo. Kani, Kasayon. kasayon ka bitaw. Dibot. Ay, dibot. Sabi naman, dibot. Dili na dibot na gahia jud nimo, uy. Gahia gid nimo. Debut. Debut. Silent lagi ni ang B, himo ang V. Debut. Debut. Ay, ambot nimo si Sar. Uy, basta ako mabugo og apil nimo. Kani ha, Sharo na lang gyud ni. Hapit na ang tatamahuman, tarungag, basa. Sure. Sure ka, ma'am? Sure ko. Alaina sa naibasa na, ma'am. Uy. Ngano man ko no? Kasayon ra ana. Bidli kay, ma'am. Bidli kay na, ma'am. Uy. Bidli. Mabidli ka ra ako sa rayon. Basahag tarong. Di lagi ko. Sama na siya, ma'am. Uy, kaperte mo ng... Sure ka, ma'am. Sure, basahan dyan ako. Okay ra? Sure gani. Basa. Tarunga og basa ha. Sure, remember? Kapila man Laki, tama. manggug ko, ma'am. Nya, lain kay paminahon ba mo basa ko, ana? Nganong deglaki ka, wa ka nang inhanlan ani? Bidli gani kayo na. Ngilingig kayo. Nabidli ka na ko ron. Ako'y una basa ha. Kay gibidli man ka laguta gini mo saryo eh. Oh, ikay basa, ma'am. Kay ba naman sa guwana, good. Kabaw man dai kangan di man ka mo basa, basa ha. Kabaw man ka. Alala lagi, ma'am. Bidli lagi ka na, ma'am. Uy. Violet. Ha? Violet. Bailat? Basa sabi basahag tarong bi, basahag tarong. Mao din ay basa na, ma'am. Sige bi, padungga ko. Lain yung kay litok, ma'am. Ay, bro. Katong akong gilitok una saryo, katong una gilitok nako. Sus naman saryo. Uy! Violet. Oo, gina siya basa na day, ma'am. Maunay basa. Taro nga be ikaw be. Violet. Nga na din na day, lahi day. Ibaw na day ko ano day. No. Bailat. Mabot na lang mo saryo. Uy! Bailat day. Karon kay baw na day ko. Libre ra ba niya akong pagkuanin mo saryo ha? Nya di pa jud ka magtarong. Sa lain pa ni saryo, dako kay bayad. Di juga ka paso ba? Kani? Stop. Ma-stop jud ka nako ron saryo. May stop jud ka nako ron tarong basa. Stop. Silent O. Stop. Silent O. Punta ka ron. Naglagot ako nimo saryo ha? Ingo man ka, ma'am. Silent O, di na mabasa. Silent O. Mga- Dili P. Silent O. Is... Di naman na mabasa siya, ma'am. Gid basa ka usa. Kausa saryo. Is... Pepe. Stop? Stop. Ano sa pagka-stop, ano, ma'am? Nga, man na. Silent gani ang O. Ilisan din nag-a. Mura siya. Stop. Stop. Anak ba saryo? Sunda ko be? Stop. Stop. Bukha na ba ni mo ba? Kani. Charo na lang jud ni saryo. Pagkasayo na naman jud ani. Naagid ka ani. Grabihan. Si ma'am. Na siguro kay pagtingin ako mambon ng mga pasingit-singit. Siguro na sa.
Uy, tarong-tarong sariyo ha. Tarong sariyo. Bagsako nyo di ko kapasaron. Sayon ra kay na mamay. Sus, ako ay pabasahon na. Basa ha. Atin. Tarong magbasa sariyo, be. Nanggigil na ko ni mong sariyo ba? Bagarong magbasa. Atin. Nanong na atin man na? Ikay nag-ingon mga ang O ilisan og A para tong stop ganiha o. Ingon ka, stop. O karon ma'am, O man na o. Gilis na nag-A di. Atin, o kini. Kini nga mo karon ma'am. Atin na ni. Atin na ni. Dili na atin ang basa, ana, oy! Ikaw ra nag-ingon ma'am. Ang basa, ana, Houghton. Houghton. Digid mamay. Ikaw ra gyud nagstorya mama. Bisay wa ka kay nomdom, nagpalimot-limot na ning katong tanawa ring Naagi hapon eh. Houghton. Oh, di ba? Simo kag Wala, mingon na, atin! mao gani ma'am ha. Tanawa unsay katong stop ma'am, unsay gibuhat nimo? Tong stop nako, game mo imong stop. Oh. Gani nam to. Oh, wa di ma'am, di ma'am. Ingon jud ka ma'am. Kanang O ilisdan og A. Atin. Atin na ni. Atin na ni mo ha. Atin na ni. O para kanang buhol ron. O kanang buhol. Bahal na ron ma'am, bahal. O kanang ilo-ilo. O ila-ila na siya. Di ba? Ilbang ilisdan man ang A ang O. Atin. No. Atin na ni. Atin na ni mo ha. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.